Mga igsuon, doon na ba inyong pangutana? Doon na inyong mga kalibo? Wala ba mo matingala nga nga dasig kaayo nga musimba? Daghan kaayong ganahan musimba. Karong mga panahuna, bisan kon mumatas kadlawon, kay bisan og Domingo, maglisod magalig mata ning uban. Murag dili pagganahan mo bangon, pero karong panahuna, nasadya kayo ang mga simbahan. Kay puno-puno man. Ug ang pangutana, ngano man ni? Okay ra ba nga mangutana? Di mo masuko kung pangutanon mo? Sige, pangutana ko nimo tapat. Unsa man, naligo jud ka karon o unya na lang siguro maligo pag human? Pananglit, dunay nangutana, Padre, absent lagi ka gahapon. Asa man ka, Padre? Kanang pari pangutanon, masuko na o dili? Ganahan ba ng pari nga pangutanon ninyo? Asa naman po ka, Padre? Waligi ka na mo makita. Kadaghanan ba sa pare bingunag, ay nagsigig pangutana. Makasala na puntaan na. So dito di ako sa Labo. O sa Labo dito ko sa Camilla. Diyan ang pangutana ani niya, Padre, unsa po ilang painit dito? Unsa man nakadala ra pug ka? Kung mangutana ta, unsa may pasabot ani? Nagpasabot nga, interesado ka. Gusto ka makabalo, kay kung makabalo, makasabot ka, unsa may sunod ani? Sama sa gihimo ni Maria. Muhatag ka sa imong tubag. Oo, moapil ko. Apil ko sa plano sa Ginoo. Nakagahapon kay atong nabati ang pagpahibalo sa anghel. Kinsay gipahibalo adto? Si Zacarias. O karon atong nabati ang pagpahibalo kang anghel sa anghel. Kinsay gipahibalo? Si Maria. Nya kun atong nabantayan, tulo ka elemento kining pagpahibalo. Ang una, dunay mensahe ang Ginoo. Unya ang mensahe kay pareho ra. The same message given to Zacarias and to Mary. Ikaduha nga elemento, dunay pangutana. Unya pareho ra ang ilang pangutana ni Zacarias ug ni Isabel. Ug ang ikatulo, ang reaksyon sa anghel, dinhi ang kalainan, dili na pareho. Si Zacarias, nangutana siya, unsaon man pagkahimo niini, tigulang nako, ug ang akong asawa. Nya unsa may tubag sa anghel, nalipay sa pangutana o nasuko? Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios. Maoy nagpadala kanako aron pagsulti kanimo ning maayong balita. Wala ka mutuo busa maamang ka. Yang pagkaamang ato kay diha-diha lang automatic. Wala mingon nga maamang ka human sa misa di Galyo. Maamang ka karon dayon. O wala nakatingog si Zacarias. Pero si Maria, pareho naman niyang pangutana, unsaon man pagkahimo niini? Yung sa may tubag sa anghel, gi-high blood ba ang anghel? Wala. Bugnaw kay tingog ang anghel. Miingon ang anghel, ayaw kahadlok, Maria. Kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ng mga anak dalaki. Kung sa may kalainan na ato,
Unsa man ni ang Ginoo pabor-pabor ni? Basta gali batan-on mangutana kay pasabton. Pero tigulang mangutana pahilumon. Asa man di ay ang kalainan ani? Ay ang pangutana manggod ni Zacarias matubag ra niya mismo. Kung iyahang gibasa ang kasulatan o gisabot niya pag-ayo, dili ba si Zacarias kay usa siya kapari? Taas kayo expectation niya nga nakabalo siya sa iyang pangutana. Kay nga naman, Genesis 21 verse 1 to 2, giingon, panalaginan sa Ginoo si Sarah og nanganak siya bisag tigulang na si Abraham. So katong iyang pangutana, posible ba nga ang tigulang magkaanak? Posible o dili? Posible. Nahitabo na. Apan, ang kahimtang ni Maria, posible ba? Mabasa ninyo ni? Doon nagyoy ulay o berhen nga nanganak? Nagsaba? Wala. Ang pangutana ni Zacarias kay gikan sa kasing-kasing nga dili interesado og nagduha-duha. Pero ang pangutana ni Maria gikan sa kasing-kasing nga andam mosalig og mutuman sa plano sa Dios. Og busa mao to si Zacarias gikinahanglan og kahilom. Kay nganuman, kay bisan og tigulang na siya, pero ang iyang pagtuo kay bata pa kaayo. So kinahanglan dili una ang iyang pagtingog, kundi ang paghihilom aron nga mutubo ang imong pagtuo. Pero ang pangutana ni Maria gidawat kay kini pangutana aron nga mas masabtan unsaon man pagkahimo sa plano sa Dios. So mga igsuon, unsa man ang dako kayo nga pagtulunan sa atong pagtuo. Ang pagtuo kay dili buta. Ang atong pagtuo kay kabalo mangutana. Ang tinuod nga pagtuo abli ang mata. Mangutana aron makasabot. Og human makasabot unsay sunod. Mutuman og musunod. Usahay sayop ba ni atong pagsabot sa pagtuo? Abi nato kung mutugali ka, dili na mangutana. Dawato na lang ang tanan. O kung mangutana ka, nagpasabot, kulang ang imong pagtuo. Si Maria, wala ba'y pagtuo? Duna. Apanangita siya og pagsabot. Wala man dayon si Maria mingon, oo, sige, mo na plano sa Ginoo, akong sundon. Nangutana una siya, nganuman. Ang pagpangutana, ilhanan man na sa imong interes. Dili man ka mangutana kung dili pug ka interesado. Pananglit, mangutana ka, kanusa man ang pista ni San Antonio Abad. Nasunod di mo pangutana, unsa man na duna po inyong hikay ana? Sunod nga pangutana, pila man gyud kalitson ang inyong andamon ana? O kanang imong pangutana, maayo o dili? So nagpasabot, interesado ka nga mo apil. Unya kung makasabot kang interesado kang mo apil, so sa sunod ani, andam ka nga muhatag. So, mingon kag pila man kalitson kay akong dungagan. Mao na siya'y pagtuo. Ang mga pangutana babag o tulay. So si Maria nangutana, dili aron nga musibog og moatras, kun dili aron siya moapil. Ya mao pud ni sa atong kinabuhi, usahay ang mga anak mo reklamo. Samok kaayo si mama o si papa. Sige mangutana. Asa naman ka? Kinsa imong kauban? Unsa man kang orasa mo uli?
Anong mangutana man yun yung mga ginikanan? Nagpasabot, sila interesado. Kay appeal sila sa imong kinabuhi. Concern sila. Kay gihigugma ka. Kung wala na gay mangutana nimo, nagpasabot, wala na'y interesado nimo. Si Maria nangutana, kay siya gusto o interesado sa plano sa Ginoo. Yang gipangutana, unsaoy may akong buhaton aron nga mas makaapil ko sa plano. Wala man masabti ni Maria ang tanan. Apan misalig siya. Unsa may nagpatubo sa pagsalig ni Maria, ang giingon sa anghel. Unsay giingon sa anghel? Walay imposible sa Dios. Usahay kay sama ni Maria, mabalakaw, mahadlok biata. Pero dili man ni bahin sa atong kapasidad o kabilidad. Si Maria miapil, dili tungod kay nagtuo siya. Siya nagyod ang daghag gasa, daghag kaybalo, abilidad kahanas. Dili. Unsa man ay naa ni Maria, ang usa ka bukas nga kasing-kasing nga mudawat sa katungdanan nga ihatag sa Dios. So mga igsuon, si Maria ug si Zacarias nagtudlo kanato ulay dautan biya no sa atong mga pangutana. Pero tan-awa unsa ang mga nagpaluyo nga tumong. Si Maria nangutana aron makasabot. Si Zacarias nangutana tungod kay dili siya andam mudawat sa katungdanan. Ang pangutana kay dili ang problema, kundili unsa may nagpaluyo sa imong pangutana. Pananglit kining sa fundraising karon sa parokya, kining Christmas balls. Unsa may maayong pangutana ani? Unsa po'y dili maayong pangutana? Kanang moingon ta, asa man ta makapalit sa Christmas balls? Tagpila man pud ang Christmas balls. Unsa man na maayong pangutana o dili maayong pangutana? Pero kanang pangutana moingon, anong naghihimo man pud mo ana? Anong nag-fundraising naman pud mo? Para asa man na? Unsa man nga pangutana? Maayo o dili maayong pangutana? Maayo gihapon no? Aron nga makasabot. Ang pangutana dili dautan. Pero bantayan kay ang pangutana mahimong babag o mahimong tulay. Ang pangutana ni Maria kay nakatabang. Mitulay siya sa kaluwasan. Ang pangutana ni Zacarias milikay sa iyang katungdanan. Busa pangutana sa imong kaugalingon. Sa matagigayon bitaw, maduna kay pangutana, unsa man ni? Nangutana ba ko aron ko moapil o nangutana ko aron ko makalikay? Mga igsuon, naunsa may tubag nga gipaabot sa Ginoo sa atong mga pangutana. Humania ikapadayag ang maayong balita. Unsa may atong ihatag nga tubag? Oo o dili? Mga igsuon, ikalima na karon kaadlaw sa Misa de Gallo. Ang tanan kay nagsakripisyo, naningkamot yod nga mo bangon og sayo, bisan og lami yod kayo matulog. Pero ani kita karon, naun sa may inyong gibati, malipayon. Ngano nga ni amang yod kita karon, og ugma mobalik gihapon, ngano man. Gusto nato nga mamati sa maayong balita. Gusto nato nga mas masabtan pa. Kanya gusto nato nga moapil sa plano sa Dios. Mga igsoon mo ni sa Espiritu sa Misa de Gallo. Mo ni Espiritu ni Maria, mo ni sa ang Espiritu sa tinuod nga pagtuo. Mga igsoon ang kahilom mahimong grasya ug ang tingog usa-usab ka grasya. Pero kanunay ang atong tubag
mutulay unta kini aron nga matuman ang plano sa Dios. Ug sa matag adlaw human bitaw nato sa ulog ani, naunsa may atong balon sa kasing-kasing sama ni Maria, kitang tanan dunay kaisog nga moingon, ania ang ulipon sa Dios, matuman unta kanako, sumalag sa imong pulong. Amen.